Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, maayong adlaw. Ani-anaw sab kita sa atong buntagong tulumanon o sliced bread. October 10, 2025, Viernes, 27th week in Ordinary Time. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 11 versikulo 15 ngadto sa 26 nagsugid nga diin si Jesus gidudahan nga giyawaan nga nagkanayon. Pipila kanila niingon si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa may naghatag kanila gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro. Aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga huna-huna ug niingon siya kanila. Bisan unsang nasuwal nga magkabahin-bahin ug mag-unay ug away, dili mulungtad ug dugay, ug ang banay nga magbahin-bahin maungkag. Busa kung diha usab ang gingharian ni Satanas, may pundok nga nag-unay ug away, unsaon man paglungtad sa gingharian. Nagingin ako nga naghinginin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul ug gahom paghimo nini. Kung giingon ako nini paghinginin ang mga yawa, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong mga kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga nagingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Dios. Ang dili dapig kanako batok gayud kanako ug ang dili utabang kanako sa pagtigom nagpati bulaag. Pamalandong kahibudngan nga adunay mga tawo nga nagtuo nga ang gahom ni Jesus sa pagpanambal sa pag-ayo ni adtong mga tawo nag-anto sa emosyonal nga kasakitan ug pisikal nga dili gayud gikan sa Dios apan gikan sa demonyo. Gimo sing dautan nga walay basihan ug lig-on nga rason nga kapasikaran. Wala nila ilalisi ang mga butang nga nanghitabo sa ministeryo ni Jesus. Apan ilang gihukman nga ang gigikanan sa maong gahom sa iyang pagpangalagad nagikan ni Satanas ug dili gikan sa Dios. Ang ilang paghukom kang Jesus layo kayo sa kamatuoran. Gikan sa atong kaugalingo kasinatian nahibalot ang tanan nga sayon ra tayo paghukom sa tawo. May makita tang tawo nga nagbuhat sa usa ka butang ug sa wala pagbuhat sa butang mohimo dayon tag conclusions. Ug sa kadugayan madiskubrihan nato nga ang atong conclusion layo ra kayo sa tinuod. May mga tawo dayon nga sa kanunay sirado sa tanang kaayuhan nga gihimo ni Jesus. Kay si Jesus kanunay bukas sa kaayuhan sa kinabuhi sa uban. Hinsan pa kung wala sila niini mahibalo. Ang kaayo sa Ginoo makita pinaagi sa pagkamaabi-abihon sa uban. Pinaagi sa serbisyo nga gipakita sa mga tao sa usag-usa ug pinaagi sa hilom nga pag-ampo sa mga tao. Si Jesus mabinantayon sa mga timaan sa espiritu sa kinabuhi sa uban. Isip iyang mga sumusunod, gitawag kita sa pagbaton sa susamang pagkasensitibo sa mga mailhan sa espiritu sa kinabuhi sa uban sa atong palibot. Kinahanglan nga mas magtinguha kita nga makakita sa kaayo sa uban kaysa ilang sala. Ang gipuy-an akong kalibutan nabahin sa nagkadaiyang pundok sa katawhan na may nagkalain-laing pagtuo, tinuhuan o mga mithi. Susama nga ang mga kasinatian na bahin. Ang akoa nahi sa ubang tao. Akong gipili ang matarong samtang ang uban dito sila kung asa sila konbinyente. Akong nakita nga ang mga pagtintal anaara sa palibot kung tan-awon daw gamay ra ug walay hinungdan. Pero kung magpadala ko niining gamay ug murag walay bili nga mga sayop, ang akong kinabuhi mahimong mausab sa paagi nga dili maayo alang sa akong espiritual nga kaayuhan. Akong nasuta nga kung anaay panagbangi, ang yawa mo ay naglihok.
Buhaton niya ang tanang paagi aron mahibula ko sa Dios. Malipay siya nga makakitag kagubot bisan sa gamay nga isyu. O gani, bisan ang mga magtutuo maglalis bahin sa pagtulungan o tradisyon. May mga dautan nga malipayong manintal sa may natarong o katuyuan aron magduha-duha sa kaugalingon o dayon, muhukom o dili maayo sa uban. O kini musangpot sa kalibog o sa pagbahin-bahin. Ang ibaling hilyo karong adlaw nagpahinumdum kanako nga magpabiling na binantayon. Kay halos kada adlaw adunay mga tentasyon nga mobira kanako palayo sa dalan paingon sa Dios. Apan pinaagi sa iyong grasya ug mga gasa, makasukol ko sa dautan ug makapuyo sa kinabuhi nga nagahimaya kaniya. Nagatawag ako sa ngalan ni Jesus aron papahawaon ang mga demonyo sa palibot ug sulod kanako. Kay ang iyang ngalan lamang ang may gahom sa pagbuntog sa akong inadlaw-adlaw pakigbisog. Si Jesus nagpabilin nga matinud-anon sa iyang tawag ug misyon, bisan pa sa sayop nga pagsabot sa uban kaniya. Nagpadayon gihapon siya sa pagduol niadtong mga nakasala kaniya. Gibuhat niya kini aron makita nga ang Espiritu Santo gayud ug dili daotang espiritu ang naglihok sa iyang ministeryo. Sa susamang kahimtang, kinahanglan usab kitang magpabilin nga matinud-anon ug dili mawad-ag kadasig. Kaysa atong pagbuhat niini ang Espiritu sa Ginoo mutabang usab kanato. Ug sa katapusan, igsuon, sa adlaw-adlaw nimo kinabuhi, adunay mga tentasyon nga mura gamay ra o walay igong hinungdan. Apan mahimong makadaot ni sa imong espirituhanon nga kinabuhi kung paundayonan nimo. Nan, unsaon man imong pag-atubang sa mga hagit karon, ug unsang mga pamaagi ang imong gamiton aron makasugakod ka batok niining mga tentasyon. Din hinalamang akong kutob, ako si Mario Matugas Miharis, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Palaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.